Gikan sa 0935-611-3517, Pastor, na ako pangutana, tinuod ba gayud nga adunay langit og imperno tapos og pagdating sa paghukom og katong mga nabanhaw, tinuod ba nga ikaduhang kinabuhi, wala na ba ang kamatayon? Okay? Igsoon, tinuod ka nang gitawag nato og langit og imperno. Pero naalay mga tao nga nagunaw na kanang imperno mo na ang lubnganan, kanang imperno mo na kalayo, pero di na lang kumuuting kay sa niya na. Dinhi sa nako sakyan kanang nagunaw na nga kanang imperno mo ang kalayo. Tama nga naay langit og naay imperno, pero wala ni sila eksistado karon ang imperno. Ang langit eksistado. Gani atong mahibaw-an nga ningon si Jesus Christ sa John chapter 14 verse 1 paingon sa 3. Dili magkaguol ang inyong kasing-kasing, tumuo kamo kanako, tumuo sab kamo sa maaha ako amahan. Sa balay sa akong amahan na daghang pulianan. Ako moadto aron sa pag-andam og dapit alang kaninyo. So ato makita na ay langit. Pero wala pay imperno nga mabasa nato sa balaang kasulatan igsoon. No, walay purgatorio, walay imperno dinhi sa balaang kasulatan nga eksistado karon. Mismo gani ang word nga purgatorio di nato mabasa sa balaang kasulatan. Pero na ay imperno dinis Biblia sa katapusang adlaw sa pagbalik ni Jesus Christ sa ikatulo niya nga pag-anhi, no? Okay? Unya kung atong basahon sa balaang kasulatan igsoon, si Christ sa iyang pag-anhi igsoon sa unang Tesalonica kapitulo 4 bersikulo 16 adunay gipahayag ang balaang kasulatan dinhi nga atong mabasa nga mao kini ang gitawag nato og pagkasulat 4:16 na yon. Kay ang Ginoo gayud mao ang manaog unya gikan sa langit inubanan og singgit sa pagsugo og sa tawag sa punuan sa mga manulunda og sa tingog sa trompeta sa Dios ug unya ang nangamatay diha kang Kristo muuna sa pagpamangon. Pag-abot ni Kristo, ang tanan nga nangamatay diha kang Kristo muuna sa pagpamangon. Kanang word nga nangamatay diha kang Kristo muuna sa pagpamangon, meaning to say ang mga buutan. Okay? Ang mga tao nga pagaluason ni Christ. Ngaw karon, ang mga tao nga nangamatay nga buutan karon wala pa takadtog langit. Kay kung nanghaadto pa na sila langit igsoon sa pagbalik ni Kristo, kinsa may balikan nga tuwa naman sa langit.